Kay Burr Month na, mafeel na sabang Christmas spirit sa manining usa ka tindahan sa General Santos City nga nangunay na sa pag-display og Christmas lanterns nga sagad gama sa kapis ug metal. Ato kining silipon sa report ni Efren Mamak. Kung ang uban nagsugod na sa pagpanaygon sa matag balay, ang uban sab nagsugod og display sa mga baligyang Christmas decor sa manining usa ka tindahan sa Barangay Apopong, General Santos City. Gipasigarbo dinhi ang klase-klaseng Christmas lanterns nga gama sa kapis, sama nining disenyong star ug uban pang klase sa disenyong star. Doon na say hulagway sa poinsettia nga bulak. Ang presyo niini magsugod sa 1,500 pesos pataas. Ang kapis nga material sa maong decor nagikan pa kuno sa Pampanga. Gawas niini maghatag sab og dugang atraksyon ang uban pa mga ginamang decor sama niini mga tower nga gama sa metal ug LED lights. Ang gitas-on niini magsugod sa 5 feet hangtod 25 feet. Ang presyo magsugod sab sa 6,500 pesos pataas. Parang dagdag attraction sa mga may malalaking space. Alam mo, pag may farm ka, pwede sa ilagay si Ray. Sumala pa, ubay-ubay na ka mga mamalitay ang nagaduaw sa moong tindahan aron mamili og Christmas decor. Busa ang igsuon nga si Vanji Peratir. Mitabang na sa paggama og decor, sama niining poinsettia nga gi-frame sa usa ka metal. Matud niya, ang maong mga Christmas decor kabahin na sa tradisyon sa mga Kristiyano sa pagsaulog sa Pasko. Importante ang Christmas manggod is nag-symbolize siya sa joy, pag-asa, o kagalakan sa pag-celebrate sa abot ni Jesus. Aron kuno mapadugay kini mga Christmas lantern sa manining kapis, dapat ini mag-display. Pusto nato siya og papel sama sa dyaryo. Og dili sab kita pataka-pataka og hipos, dapat dili siya nakasandal sa baba. Dapat isabit nato siya sa taas kini aron ma-prevent nato nga kini mga material nga kapis dili mabuka o madamage. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao